imong tingog, atong kusog. Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katauhan, tingog sa Dios. Kumusta ka? Programang inyong kasaligan, kasumbungan, o makapahupay sa inyong kagulanan. Kumusta ka? Inyong mabati, diri lang sa RBN, Radio Bulanog Network, DYMA 100.9. Kumusta ka? Kauban ang batikang periodista ug magsisimya sa radyo, Mr. Fred Amora. Kumusta ka? Kumusta ka? Kining ato karon nga broadcast, no? Ako ining gituyuan gyud og nag-live ko karon sa Facebook. Mga reklamo karon nga may kalabutan aning pag-distribute na ng bagong hinabang kastilan. Ayuda. Nya kwarta ra ba gyud, dili item kwarta 3,000 cash kada usa. Mao kini ang gitawag og akap. Ayuda sa kabus ang kita. Akap, kapos kay Tidagalog. Ang kwarta ani mga igsoon ko national. Dili ni kwarta sa munisipyo, national. Through the Department of Social Welfare and Development. Nya kinsa may partner sa DSWD. Itong klarohan kinsa may partner sa DSWD sa lungsod. Ang partner nila nga mao'y mulista, mangita sa mga tao nga angay tagaan katong mga kapos ang kita. Bisag na trabaho pero gamay ra ang kita, maapil ani. So kinsa man nga opisina atong namatud-an nga ang partner sa DSWD sa lungsod, no? Mao ang buhatan sa Municipal Social Welfare and Development Officer. Ang atong social welfare sa munisipyo. So I'm talking about gindulman lang usa. Kay ang uban wa ko kahibalo og na-release na ba ang ilang akap sa ubang lungsod. Ang gindulman particularly gahapon pa lang, pastilan. Apiki kayo. Gahapon pa lang gipahibalo nga mao ni sila ang makadawat. So katong uban nga nakahibalo nya wa sila apil sa lista. Natural makapangutahan gyud ka uy ako. Diba? Ako nga nawaman ko. Galisod man gani mi nya na ay matud pa. Na inalista nga magtiayon gani magtiayon. So atong gipangitaan gyud og panahon. Atong gipangita ang atong Municipal Social Welfare Officer nga si Mr. Robin Buybanting. Ana gyud ko'y problema pod aning atong amigo. Well anyway, ato lang usa nang concentrate lang usa tanin ng akap, no? Kanunay gyud na nako ini kadto dito sa opisina wa diha. Ambot. Unya wa po'y makatubag kung doon na tayo pangutana. Kaya ang iyang mga sakop, moingon man lang nga, sir, si Sir Robin Buybanting rin patubagaan na, sir. So, murag, kontrolado niya ang opisina. Why makatubag sa atong mga pangutana, labi na po kay kanunay siya wadiha. Pero anyway, taro adlawag yun. Ako nagtuo ko, di ito pakita. Akong tanaw, di ito pakita. Kaya doon na tayo makaubanan sa radyo. Nga nanawag sad nako, wa pud silang kakontak. Nya doon ako nitubag, I am not sure doon ako nitubag sa opisina sa social welfare sa munisipyo. Nga ang naglista ko kung kinsang mga tao nga angay makadawat niya ng ayuda. Ayuda na tabang ayuda sa Kapos ang Kita program. Matud pa ang buhatan kuno sa mayor. Astila kuadra ba subo ra ba kaayo kay di tagkapangutan ni mayor, former mayor. Okay sa list. Kol man mayor pa man si Ben Balo pag padala sa listahan ba kay adto man siya national ang listahan. So panahon pa ni Mayor Ben Balo. Ang problema karon di tagkapangutanan ni mayor. Pero hinuktoki ko ninyo, ug katuhuhan ba ning tubag sa buhatan ni Sir Robin Banting. Kinsa man day saligan sa lungsod
nga muila kinsa ang mga tao nga nang kinahanglan kinsa ang mga kabos kanang mga poverty programs, di ba? O kinsa ang mga masakiton, asa man din na dong. At ba din na mo saka sa mayor? Dili oy, sa buhatan sa municipal social officer. So kini gyud si Mr. Ruben Boy Banting ang atong pangitaan ani og explanation. Siya gyud makapasabot, dili pwede. Ako di ko buto. Nga iya lang ipasa sa buhatan sa mayor. Dili oy. Kadaghan sa Gindulman 19 Gindulman alone 19 ka barangay. Si mayor imong pasuruyon og kinsa nang inahanglag tabang. Dili oy. Trabaho ka na sa social welfare officer sa lungsod. So di kong kadawat. Di ko makatuo anang tubag sa buhatan ni Mr. Ruben Boy Banting na si mayor ang iyang pasinginlan. No? Well, anyway, ugma, mga higala, ugma man ang release. Og na mga naminaw karon nga Gindulmanon. Ugma ang release sa tag 3,000. Katuntua sa listahan. Kung wala mo sa listahan, muawhag ko ninyo. Kay taga DSWD man ang muna sa gym. No? Buntag buntag, kutob mahurot og release. So sayo mo, alas 8, adto na mo dito. Ug wa gyud inyong ngalan, pangutana mo, ma'am. Sulti ba sa imong kahintang? Ako ma'am, igura gyud among kita sa pagkaon nya kanini ayuda. Ayuda man kani. Manung wa man mi gi-appeal. Nya pangutan mo na importante. Pangutan ninyo kinsa may naghatag sa listahan sa angay hatagan. Kay sila mismo nasayod man. Diin gikan, di ba? O Gindulman. Og na-report nga mo ni si Tan Pulano makadawat kay Looy ang kahimtang na may nakabutang diha. O di ba? Nay mo pirma sa ubos. Og kinsa ang nagpadala sa maungalan. Og naa man gali pirma ni mayor, I'm sure na pirma ni mayor, pero naagyud nay nagkandak o naghimo sa pagsusi sa angay tabangan. Dili gyud si mayor. Ang ako sigurado ko 100% trabaho ka na sa social welfare sa munisipyo. So di ko makatuo, di ko makadawat anang ipasa lang ato sa buhatan ni mayor. In fairness to Mayor Ben Balok, di ko makatuo ana. Ugma, ako isaan ninyo mga higala. Paningkamutan gyud ako nga ma-interview si Mr. Ruben Boy Banting. Kay daghan na po kong namatikdan aning sila, no? Pagkangan lagi po nga dili man ni kini si Mr. Ruben Boy Banting, ang pagbati gyud ani sa Gindulmanon, di gyud ka paabot nga die hard nato kay ngano? Taga Alicia mo gud siya. O taga Alicia ni si Mr. Boy Banting, ambot nganong kana mapusigibutan. Wa ba daing Gindulmanon nga mubati sa atong kahimtang, nakaila sa atong kakabos. Yung nanang unta, di ba? Kana, tagalayang planeta. Tagahibaw giunsa na niya pagkuha ng mga ngalan. Kaya ang kapitan, ang kapitan, ako po gipangutana. Tabahan, ari ko ni Kapitan Romeo Siliakay. Ang tubag, ambot lang sa ubang kapitan, ang tubag, wa po sila kalibutan. Nakurat ra sila anak karon nga ningabot ang listahan. So wa kuno po sila kalibutan og kinsay naghatag sa mga ngalan. O di ba? Ug atong klarohon ba, common sense lang. Ang kapitan mo'y dapat mohatag sa mga ngalan sa angay tabangan kay siya mismo ang nakaila sa iyang mga tao, sa iyang barangay nga kini luoy kaayo, kani kwartahan man ni ayaw lang usa ni. Kapitan ang nakaila sa mga tao sa iyang barangay. So imposible po nga ang barangay wa mag-apil-apil niya. Sila gyud dapat una. Di ba? So, Municipal Social Welfare Officer mao man gisaligan sa DSWD. So ang social welfare po sa munisipyo unta makigtambayayong magpatabang sa kapitan, kaya ang kapitan may nakaila sa mga tao sa iyong lugar. So kaning duha, naagi namutbot ana. Kanang duha nay namutbot ana.
Pero atong gipangita